Hello guys, madong adlaw tong tanan, so kurang adlaw damis na nas ubos. Unsa lagi na nay kay kami bingbing magtiwas. Di ka nang kahoy. Ako kang dito ra buhaon. Ngano man? Bangan ang lugar ni magbugha ka daghan. Aw Dito ra sa pangsandi ko. Na may kuan mabuak. Ja dari kay dagko na magtawong guys to, nagsinaw. Sana ulag sinaw. Da guys. Hanggang na sanay kung kuhaan kaya ang butangag kuhaan anja. Itlugan di gali. At sala naman ni nay butangag ginamos. Mother. Namias manok ka. Kuasa ko dari guys. Hala, hamuloy ka ito kuhaan na. Uy, kuhaan man sama mas. Nah. Ang kuan kay ang magangay mas tatay dani butang nga ginamos dugay po ka ginamos kani is gamay pa man is nagkuan ko nagdengag ko ja nagdengag po ko itlog ramong sudas pamahaw. Hoy, hapit. Asa pa ba itong dake na may lain? Diyan na pa po datos likod, guys. Napapoy dake dito. Nara, madod na raman eh. Butang ginamos. Lami na ni Kadyo. Uli na ko kay. Asa ning lutoon. Hoy! Kasayo basahang kulot. Ito Lixie. Good morning! Good morning, Lexian. Mata natin, Bing be? Haman. Good morning. Uy, good morning. Good morning. Ngayon ka? Sapot Israel na pod? Sa pa? Sapot wa? Awa di ay. Guys, namis bingbing sa ubos kay magdubdub o maghakot mis kahoy. Di ka ko nag-drive og motor, guys. Ang gitunag maridyo sus Ginoo ko. Hapit petis grasya ka pa sulabi pagkumot. Hilig di kumot bing. Lakaw na. I forgot that. Itapok na bing la. Wa jud ko gulbay nga ni kon. Wa kulbay hapit ka sakdanan mo dasmag karedeb. Beng. Tapok. Kaman diha kana. Alisod pag ako. Dubdubin na tong to. Usa di mago ka mao. Ay, Ginoo mag-practice Ginoo ko. Nanguyab nagigagaw di ka mao. Padliti ba Kado gani ko. Grabe di ka baw. Ngana beng patapo ka beng. Grabe gidang langkay mo mag Ano gagamay? Ila na pagdubdub, busilan ra ni mo. Busilan. Lah, uy, Ginoo ko. Tuju Hoy, ma, siya banta. Bingbing. Lagpadi Diha Dini Lajuras Kalikasang yaman Kamu panas Ya
Tuwad po ko sa kanang shoot. Bukutun man di ay. Basta, kaya dapat dia dari. Berkilid siya. Agree. That's because lane. Hala. Bira. Kita napasok. Lagay ni si gadang. Relax. Watch and learn. Balance in the paing ana. Ano nakabuhi manis panda? May buka ka hoy. Nay, baylo sa kas lagaros mother. Bukod. Stop. Uy, mas magbarong gida di ko lang lagaraw uy. Nasa mi mo? Buka ka. Pagkuwang ding. Nga, balik na pagko. Ay, tapuan lagi dit ba? Di magsilibiri. Ito ka barong to tungod sa kan bitaw. Dara inig nga kung magdakag. Katotoo na ipadang mingding. Ayun. Kulang na kulang. Ingon lagaraw gingon. Kay kaingan man ko magkuan ko bing maglampas ya kay na. Kana huna ko bing nga wala na tayong kihoy. Ay, wala sa mabuta na di ko sa nagagmay to. Dako ah. Taba laman bing. Yeah, sneaking toes. Ako kung di ka na mahdi. Mana ka ba sa usap ng pang silibiri? Njara ini kita daghan na rin. Kunot Kunot ko bing hati. Ay magkunot, gain na na. Ay unot. Puji di ay. Katengah kamuti. Katengah dari. Ay pa isa bing. Gamay rapod mangang. Dah. Daghan oh. Bukat mo dama naman ka. Di man. Di man grabe po mo pag umbakon. Pre, ano na. Wala ada kanan mo gadin. Tinapuan mo gid ka bing. Pinapuan din lang tagahan. Oh, kinapuan. Ginagbay mo di pinapuan. Oh, kay Langan lang mo. Sakit tidak mag-pick na ko. daghanon mo. Need shoulders knees and Anong kana ay, very wrong. I like that one. Sino na? Ram dyan ka diha. Tuig ka, tuig ka. Hoy, ito na nga tumba na. Tumirihin na ako. Ha, lakilak na pod. Hilak daw ni payak. Gubot na magadig transfer ka, Bing. Naabig balik ko. Ano ka dito pagka-istorya? ay balik-balik. Ayang. Istorya na. Ako bitaw ba ni halin na na Dapat dana. sa ako, transfer, ay. Transfer ba mo ito? Ito mapikahan mo yang oh ha. Bukas pabasahin ka to. Manila sus dino. Ipadto ko na ko. Mao na kay nguya bag igagaw. Bag umangkon. Ayaw kon. Enggak, gabay pa na. Namasidbog at na oh. Na palabi. Labi Bing, gawa sila mo kila turis.
Gusto mo sa... Gito, Kaya Bing. matigbasan ka, Bing. May barong Bing na... Impasis Angelo, matigbasan ka. Bing. O na, igo na. Igo ka, Bing. Hapit. Kadaghanan lagi na. Ginusto niya, mother eh. Lalak. Pagay makapag. Inatagalan na yung barong. Oh, ha, ha. Di, oy, gamay. Magkukuhan pa ko niya. Alampas ka? Yes, of course. Kasi pong leksin ay. Huwag mo ka magtagos sa salat eh. Nasa ito, natugro to gida. Wani, naog mo sa unay sinipundahan. Harap, tug na kay. Aslis na. Ito na kasi mamaro ka matug. Naman nagiguhok. Ha? Naman nagdang buhok. Umara naman ang hirang. Naribang pa ito. Padung na ko maligo, naribang siya. Bato, bisag naligo ito man. Sa napitid-anin ron. Iho. Pagpaan ron ba? Kada alas 4 siguro. Alas 4 pa siguro ron. Alas 4 man rumulabay. Abilisyo. Abilisyo ka, kandihay mana? Nga naman, abilisyo ka. Alas siya. Pero kandihay na siya nga. Hindi na ito. Labay. Hindi, kasangkong sa anay. Masang tumbing lang. Lasing punta na naman. Lasing punta, ikuan mo na ganun ito. Ang sahing. Kuan. Itaga mo ko itong Ate Martes o 50 ron. Yan. Naman dagi palit. Bulburon ba to? Aba mo, may panas na minis na may ganun ka pa. Naman dagi 200 dati. Mulis ba? Mahal ka magpanok. Ay, may iswa yan. Abelish. Mutaya mo na eh? Hintay lagi ito yung sinuwat na ito. May, umang ko muna okay. Hintay na, hintay na ako sa lasibuhan. Lasibuhan dia. Nambag na muna. Ako ito. Ako bang aroy? Bigat naman ko. Be, anak be. Ah, nabe kay bagat ni nay. Oh my god. Very wrong. I'm hangatin because of my dictated is a very good at. Kaya po na sa ilabing. Kasi pa maghinahinay ka na ng mga usap, may hakot. Ito na pala ang nabaghaan, kita na may nabagha. Wala ganyan hinakot. Daghan, ano sa binagha? Mo, maghihapon mo, maghihapon ka kayo. Ito magdina kay. Ikaw maghihapon pakuton diha. Basa. Labog way init. Mas lang way init, hakot. Balik ka ng lababing. Uniform. Busy lang ko rin. Wow! Busy. Nagbubot sa imong mama? Busy gani ko. Ano, laging uyab o igagaw lagi. Kaya ba rin eh? Tulog ka nangyaring krimen. Lami, dahil nga ni unay, pangamisan. Tulog kung kurang sa butong din mo ah. Ano? Kanang butong gusto ko sa musika. Alam mo na, gabisan baga. Napay sirutso. Lingkod-lingkod na ko. Na, isa na ipanay mong kipalit na yun. Panis. Spanish, ganahan ba sa tag Spanish bread. Parang palit. Katawa na, hilak liter. Hindi na, uy, bitaw. Ay, tara. Harap magbarong. Ito ah. Anong kabog na ako kung doon ang isa. Naman ito. Katawa, Bing, ka-excited naman ka i-transfer Manila. Sigurado na kasod. Dahil si Adroy. Pakay ba, bilang amahan. Amang barong. Ito ah, ikaw may nagbutang. Tapos tumoy na mother. Just give me money. Katawa, gabi sige, garagabig hilak. Give me money. Money. Daot, ito siguro sa bing-bing na, na ba piso da na? Taman. Dahil piso doon sanan.
Ay. Kasi si Dadian na. Agay sa mali. Ano ko basa? Give me money. Eh. Bana mabunga ta. Ako lamang isa. Aba himotos mga kasmet. Na ko ipa-challenge si Mogma beng. Sa man. Secret. Para bibo. Okay. Kaya lagi na. Tomorrow morning after. Ha? Ito mo nagagawa na. Ito mo. Ilhan kuan. Nagnanay. Nagnanay na namay. Sana ka ginuunay. Ito man ko nung tawanan, dangas ang buna. Parang saan dito sila bing-bing na, dangas. Lalapod. Na, sayang mo effort na lang Dangas. simbahan. Mag-isulit na lang pag nanayon. Hagmamalig jaig pan, ba to? Just give me my money ko, no? Kailan din mo dito na eh? Hagmamalig jaig pan. Just give me my money. Dangas. Dangas agbun. Listen, pagkan siya, dangas. Ang buna, manggajid. Siya nang bunad, dakit ang dapit. Diyan mga kong nanay. Ada ka mo puri ay no. Tengah nga na ada ka mo tidak. Ginahig dapit. Ako mo tidak rin ko basa no. Agka mo tinay nga to, na, bugaran nga pun. Okay, di ka na kasumbunan na. Ano, uy, ligo ko igang. Lunes mo na rin. Di pa ko basa unang kay bitayan lunes. Bitag, lishik. Do you wanna... Ouch. Kamu tinda nag Bye na tabing. Bing bye bing, see you Manila, transfer. Doon sa Dekoan challenge. Secret na ba i-challenge? Sa Ay, mga bawdaan. kuan na. Sa mga Itlog. itlog na po. Bing agtag itlog ugba kay sitas pamahaw. Sa challenge. Si Mary Joy ko no, tabang-tabangan, magpatawang ko ng kuya. Hindi si kuya, kaya mapahibaw nila bing bing. Nga na may katangad mo pa makahibaw, imong papa, kaya imong manang papa. Subukan hanji. Ikaw magpaingin. Skip din mo, magkuikuan. Na- Subukan account. Kaya nga kag dali-dali, kag sa dyan transfer, alis siya to Manila. Ito ba may klaro, Lashinda, transfer Lashinda, karon Manila na po. Asal mo, abot kag USA bing. Transfer kag USA. Ato ka pilar transfer, ato ka Pujo ila Angelo. Ano ko to, in shout out, in. May panahon ra nga magbahay ka. Lahan sa nay! Nay? Panahon ra nga magbahay. May panahon ra nga magmahay kabing. Hindi maminaw oh. Nagay sugoon dya, nakapud ra bud kus antipulo dya. Di ra bud lalim dito sa antipulo kay murag ingani ra pud. Bukid dya away tubig, magkaos ka dadto mi sa una nagpud nakapud uy. I know everything. Venezuela, makunong bali. Bisan na sa Venezuela dya. Ag Manila ra baron kay baha. Oh my goodness. Just give me my money. Para kasang mama nga nasakit og leptospirosis tungod sa baha. Very wrong ka dubing. Mabitaw na na Miss Alexis Bohol kay di lalimpoy ag Manila. Okay rag na kay kaugalingang pamudyo. Ganahan naman ni sila Manila. Pagka nga ag Manila kay maputi ka, puti pag imong matag. Wa kay kan. Katuway na gani ko. Ja. Paniwa ka na to sa Karon ayahay nung kang nakadanis. Bye. Tambag kang naong. Tambag na. Suguon ra kag na isugo. Kanang adlaw di kasuguon. Bahuan nagkwarto nimo bing, bahu ikaw nagkwarto bing. Na mga kusunong kahoy. Mo nang gibalhin nagpumbing. Sa bado. Buong kwarto ikaw na kinaram kag lun sa kwarto. Oh my goodness to you baby. Oh bing matur kag Manila bing mingawon lang kas ang mga istorya bing. Ay ganahan. Diyos ko marosep. Tanaw ay kimaligo ko. Tana. Bye guys.